katong nahitabo nga unang insidente nga gi babagan gyud ang ato mga navy nga niadto sa pag-supply og pagkaon sa nang lugar diha nga atay barkong gubaon nga naay mga tao dito. Wa kalahos kay gi babagan gi ilugang sa armas niya nang mga putol pag itong tudlo sa usa ka navy nato. Ang ilang usas mga rason, wa sila makabuntog kay outnumbered sila. Kay daghan kayo ang coast guard nagdapag yung mga puspos at sa sundang bato niya sila dili allowed na mogamit og armas na nakuha hinong ilang mga armas kay outnumbered. Nga pila naman ito kabo, kung matingin ito kabo, itong 30 kabo ang may atake nila niya, mga 8 ra kabo katong kuan, atong mga navy. Kamo, 8 ra mong kabo, niya atakehon mong 30 kabo, kaya dili. Niya nagdapag yung mga sundang puspos, ay mo kamot, ay mong gamiton, kaya dili. O, di kaya, surrender na lang. Sa unang pagbasa, maunay gipakita ng sitwasyon. Outnumbered ang sundao sa Jerusalem, sa siyudad, sa Ginoo. Kumpara sa nagsingabot na taga-Assyria, 185,000 fully trained and armed soldiers. Nga bantugan pag yung kainin taga-Assyria, kaya purting daghan ng mga nasod ilan ang ipangsoong o ipanglaglag. Mo nang giingnan sa hari, ayaw nalang tuga-tuga diha, giingnan sa hari sa Assyria, ipadadaan og suwat, ay nalang magsukol-sukol, diritso nalang magsurinder, kaya kung musukol mo, unsa magiging yung daganan. Hurot gid mo. Huwag ka mo pa'y hari sa Assyria, o sa Jerusalem, kato si, sige nga na to, o hari sa Israel, si Ezekias, kung saan, mo surrender, dili. Naara kay mga 50,000 ka mga sundao, o niya, ni ay mo song 40 kabantugan ng mga sundao, 185,000, kung saan, surrender, dili. Surrender na yun, ana. Pero lahi ang gibuhat sa hari, ni nga to siya sa Ginoo, dito siya ni surrender. Dito niya gisurrender ang iyang kinabuhi o ang iyang pagkahari o nangayo siya sa Ginoo o panabang o iyang giilang na ikaw, Ginoo, Dios yung ka sa tibuok kalibutan, kining langit o giyuta, ikay gahimo ani. Pero karon nag-away-away nami. Pero kami, ako, ang hagid kumutuon ni mo. Dili ko mahadlok aning usalang sad sa imong mga binuhat. Hatagi ko sa imong panabang o ipailang na kining akong gituhuan na mao ikaw, tinuod yung kang Ginoo. Dili ka pariha atong mga Ginoo-Ginoo sa laing mga nasod na ilang gisulong na ilalang ipangsunog, ipakita sa kalibutan na ikaw tinuod na Ginoo nga akong gituuhan. Ingon ana ang pag-surrender ni Ezekias, ang hari nga nag-ilas Ginoo. Kung sa may nahitabo, nitubag ang Ginoo pinaagi ni Propeta Isaias, kanang hari sa Assyria, dili na makasulod sa imong syudad, dili gani na makapaduol. Kung ato ginangunahunaon, kung saon ko na pagbabag, no? Sa akong pagbabaga ng purting ilngiga mga sundao, hindi kasulod, di gani kapaduol. Nama o di ay, kaya pagkagabi, giadto sa anghel, o gipatay silang tanan. 185,000, pag ang hari nalay gibilin, pag matas hari, pulos naman nipatay ang ako mga sundao, nipauli, oy. Nipauli ang hari. Unsa po may kapuslanan, ang magiging atong sulungon. Mauna, kung kita tingali sa tibuok Pilipinas, mudangop kita sa Ginoo, o magsubay sa iyang kabubuton, bisag kinsa pang nasura, bisag unsa pa kadako nga nasod nga buot mo dagmal nato, pamatyon ra na sa Ginoo. No? Mao sa nahitabo gyapon sa Israel katong sa Ehipto, Egypt, nalikay sila. Nya gigukod sila balik, parte gyapon daghana sa sundao sa ni Paraon, ni Pharaoh. O nya mo atake nila, sila wa pa sila trained nga mga soldiers kay kung ano man to sila dito, mga workers ra man sila. So simple ra kayong ilang abilidad sa pagpakigaway. Samtang katong mo atake nila, mga ngilngay kito kayong mga sundao ni Paraon, ni Pharaoh. Unya sa ilang kilid, Red Sea, dagat. Ug muambak sila sa dagat, lamyon ra sila sa tubig, patay silang tanan. Ug musukol sa sila ni Paraon, anna, samot na. Mura ra sila biso nga kunis-kunison sa leon. Nana, unsa may gibuhat ni Moses, ni salig sa Ginoo Lord. Unsa may buhaton, sa simple ra kay na. Why espada ang gamiton ninyo? Patay na gurot inyong kontra. Eh? Ana, agitoy odra ang iyang kamot, ang sungkod nga tus tubig sa dagat. Ah, nabuak na yung dagat. Nya nibalhin na yung tong kayo nga nagdilaab nga tus likod nila, gatamuag na sa dagat. So adlaw ang sa side nila, nga ang likod ngit-ngit. Ah, nangatuog ang mga parao, ang mga sundao Paraon kay gabi naman. Ituog sa sila. Ana, ah, labang dayon nga tong mga Israelita. So pagmatas mga taga Pharaoh, naan naman dito sa atbang. Ah, gukod sila. Pag-abot nga tong nas dagat, gipalapok sa Ginoo ang gianan, di nakatuyok ilang mga karwahin, ilang mga chariot, hasta sila, lisod na lihok. Giingon dayos Ginoo, sige, anaman na sila sa taliwa, purting daghana, walang mga ulmigas, ibalik o tuyo, imong
Sungkod na tos dagat, nibalik dayon ang dagat o sirado, apurting patayay. Urot kita na, huay ispadang igamit. Nagailog na patayas dagat, patay dayon ang mga buangon, ang dagat. Pero buwata magtuos Ginoo, nisalig ratas atong gahom, nisalig ratas atong mga pamaagi kunuhay sa atong kinaiyang tawhanon, abilidad na tawhanon, samot na giyodog atong gibutangan ang atong kinabuhi o mudaghan kay mga sala. Huwata magsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo, patay kita diha. Makunis-kunis kita. Muna, manghinaot ang akita din sa Pilipinas na mga 80% more or less katoliko. Puy anong tanin atong pagtuuhan. O kung sama ng pagtuong katoliko na atong angay yung batunan. Kung sama iyang mga buhat, matod pa ni Jesus, sulod ka mo sa sigpit na ganghaan pa doong sa langit. Kaya ang daan sa impyerno, lapad o sayon. Pero ang daan sa langit, sigpit o lisod. Ya, kung sama ni siya nga, daan pa doong sa langit na sigpit o lisod. Ang pagbiya sa sala. Gilingya imong tupad. Yung na sayon ra bang biyaan imong sala? Na sayon ra? Ang samaroy sala na paborito ni mo sayon? As a nation, ato na lang ning imensyon ang mga nag-unagyod ng mga sala nato ng mga Pilipinos. Una, graft and corruption. Recognize na kita na nga kita usa sa mga top top 5 tingali ta sa graft and corruption. Sukad pa na nag-eskwela kong high school, kadungog na kuha na nga sa ranking sa mga kurakot kay mga leaders sa tibuok kalibutan, sa mga nasod, usa ta sa top nations. Or natas top 10, karon top, mo top 3 naman tingali ta. Nag-anam naman tagka-bright. Ako sa una, sa overall, pag first year nako, first grading, top number 37. Pag second grading, murang top number 21. Pagka third grading, top number 13. Pagka fourth grading, top number 7. Malipay mo, ana, o ginahan mo, dili. Sa una, sa graft and corruption, top number 10 ta. Karon, to natas top 3. Malipay mo? O niya, ikaduha, nga, kuha na to rin, ni anato ang daghan kay mga smugglers. Musmagol aning atong mga goods, aning mga imported nato nga mga goods, smuggle na nila. O niya, drugas. Smuggling sa drugas. Awa, huwag maging drugas nga. Ano yung nasmuggle ng ubang drugas? Kana din na drugstore. Kana mga illegal drugs. Kusog kay tana din eh. Tako kay nang sala. Muna suyop yun to the max. Drug addiction. Karon ni baha na sa kuno. O na ilang mga data. Pangutanda lang din atong mga opisyal sa gobyerno. Tinuod bang nagbaha. Pero sa balita, nibalik na sa nang tagpila ka million ang na-intercept. Pila ka tao na sa nang kita na santa diri sa atong palibot na nay mo nagsigig. Bahas-bahas hangtod buntag. Wa may laing ibuhat ana. 90% pulos gina mga buangon. Na nasa doon mga batanon, wa nay hunong sige lakaw mag pinusilay pa usahay. Ana na nay nasa dibalik na sa mga tulis kabati na sa tahapit kada adlaw gitulis. Ana gipatay. Ana na nasa doon dibalik na, no? Nya. Oh, mahunong kanina to, Pilipinas. Kanilang sanduha. O kita sa dinis Pilipinas, kusog kay nato kining dumot sa mga politicians. Kanabang dumot to the max. Mga selfish kayo ang ato mga politicians. Ahinon, apil na sa mindiri simbahan, daghan sa mga pari nga selfish. Kanabang ang kaugalingon ragi kitang awa. Ngana, muna nga naingon si Jesus diri. O gusto niyong sulbaron kining tanan ng mga krimen o kining mga problema sa sala nganing baha sa atong kalibutan. Matod pa niya, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga buhato nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Anak kita mo buhat kang ato sa uban. Unsay gusto ni mo nga ilang buhato ni mo? Gusto ba kang patumaron o drogas ang imong anak? Ha? Gusto ba ka nga mangawat o kawatan ka? Gusto ba ka na? Ayaw pangawat. Gusto ba ka nga mamakak ginakanunay ang imong isikataw? Bakakan ka? Iladilaron ka? So, ilang termino anak karon sa atong social media? Mabudol ka? Ano bang pasaligan ka nga united kay me? Magbuwag lang kayo at the end. Di ba? Common man na ito, bisan din simbahan. Sa kasakit o sa kalipay, sa kahapugaway o sa kapitos, sa sakit o sa ngayon panglawas, hangtod ang kamatayon, mabulag ka na ako. Ah, kis-kis dayon, pakpak pa mga tao, inigumanda dayos kasal, damtag pila katuig, tuan na, nagbuwag na. Kusog kayong magbuwag, din arba mananghid. Amaong sa nakalon. Ana, nindot kayong pasali, panahos kumpanya, kay maghiusa gini, para sa kalambuan, sa nasod, magtandin gini. Ah, wada na, tigtulo katuig, tuan na, nagbuwag na. Ano na, mga bakakon. Kaya nga naman, selfish man, interest, ang ihunahuna. Kanus aman ta maghunahuna sa kaayuhan sa uban. Matod pa ni Kristo, love your neighbors as yourself. Muna yung siya, do to others what you want others do to you. Haron ma, husay ta. O di ka gustong tamparos, tamparoson, ayaw pa namparos. O di ka gusto nga kurakoton, ayaw pa murakot.
Kung di ka gustong bakakan, ayaw pamakak. Kung di ka gustong libakon, hunong sa pagpanglibak. Di ba? Kung di ka gustong luguson, ayaw pag siksi-siksi niya. Pakita-kita ka ng hapitan ng gamay na lang gigitong-tong. Kanyang ripon ka, dayong kang reklamo. Buangon ka. Tabuni, harun nga na idagan. Ayaw na mo pag-prostitusyon. Tungod lang ka ng kwarta. Prostitusyon. Niya kada mga porn. Nganong di man gina makuha sa atong gobyerno kanang internet nga mahugol man gina makontrol ra man gina nila di sa atong sa nga nanang control sa social media NTC NTC ba na unsa nang kuana pwede lagi nang iban na nila nga wa na gina ng porn di gina usod sa atong network diri sa Pilipinas pwede lagi dunta ha uban ganing nasod labi na kanang mga strictong nasod ang ila ganing news dito hasta tanan ang usod ang ila ra gyud di ka kita amanto kasi lang nasod tanaw kag TV ila ra gyud tanaw kag lain nga mga channel wa gina dito. Ana, nga na agad yung makasood, nga mulapas udyotay sa ilang konti, paspas mga ilang monitoring, mulapas udyotay sa ilang standard, cancel dayon. Pero kita din Jesus, nagbaha. Mga bata na to, mga batanon. Muna, maghimuhimot ang divorce bill. Kaya ang divorce bill ko no, solusyon sa nagkabati nga kahintang sa kaminyoon. O niya, ang mga porn, o di na ihunong, maumanay dako kayong hinungdan na naguba ang atong mga kaminyoon. Kaya mga nagminyo, nagtinukangay naman dahan, mga buntis naman dahan, wala naman tong purity, wala naman tong love. Ang last man, mo ilang hinungdang nagminyo, mabdos na ko, maong nagminyo ko, yan ko marin, file dayong divorce. Tungod kay napugos ko pagminyo, kay mabdos na ko. Nganong na mabdos man ka? Kay nagsigimig tanawang porn. O niya, pag sigtanawang porn, uyapan mi, pagkita na mo, ha, pulpog dayon. O niya, huwag din na natukwaon, namo mo na yung cause. Ang sala man yung makaguba sa kaminyoon, ang sala mo yung makaguba sa atong unity, ang sala mo yung makaguba sa atong prosperity, kuhaan ang sala, niya, divorce, mo'y solusyon. Istoryahe, tanawa ko na ako ng mga na nag-divorce. Nawa ilang sala, wa, nag-divorce na sa glain. Kaya pag human silang divorce, nakikita na sa glain. O niya, ang imong sala, kanang imong pagkaigihan, kanang imong pagka, kanang selfish. Nawade, wa, apag abot na sa sabago, agama yung ligas, divorce na saan. Muna kasigi na lang tabok-tabok, hangtong mo abot na katulo, kaduha, kalima, makadivorce. Luoy kestanan, una-huna ako na imong kinabuhi, lain-lain imong partners imong kinabuhi. Dryness. Yung katong mga bata ng inyong naproduce, dryness mo lang kinabuhi, nabati ang katilingban mo nang nisaka o maayo ang atong mga depressions o ang atong mga hikog sa atong mga katauhan, labi na sa mga batanon karon. Kaya ang sala, mao na si Kristo siya suod mo sa sigpit nga ganghaan. Unsa man ang sigpit nga ganghaan? Ang purity, ang holiness, ang love, constant love, na bisan to your enemies, love them. Aka mo, ako lang imong tisting-tistingan ini ginagmay, palit lang mong slat kanunay. Bisag kada lang yun si mana, palit mong slat. Unsa man, sayo na, lison. O, ito bag. Oh, kaysa igasto na ninyo sa sweltres, igasto na ninyo sa pamalitan ng mga bagong gadgets, pamalitan ng mga bagong sandals, nagawas-awas lang ng inyong mga sandals, dias inyo, mga sinina, ang bago, ang laperti ng daghana, galibog na kagunsa, isulog, hangtod, imo na lang paris-parison, ang color sa buhok, ang color sa lipstick, color sa bag, purti na yung daghana. Ngano'ng sige kang palit, ana? Ilis-ilis, ipalit na lang ng slat, usik-usik lang kasi imong kwarta, ipalit ng slats, itabang na sa imong silingan. Kung sa may sunod may tabo, naaday ni mo ang kalipay, naaday yun ang grasya, magbaha ang proteksyon sa Ginoo. Kung sa may ihatag sa Ginoo, nagipasalig niya sa atong tubag sa Salmo. Kung sa may tubag na to sa Salmo, ang Diyos nagasagang sa iyang syudad, hangtod sa kahangturan. God will give us His protective care, protective love, protective power. Niya kung ang Ginoo na magsagang na to, suma sa gipamatudan diri sa unang pagbasa, wala ka nang hahanapin pa. Wala ka nang kakatak. Sana pagsultis Tagalog. You have nothing to be afraid of. Wala ka nang kakatakutan. Ha? Di ba? Sige, lingis imong tupad. Yung namay, gini ay mupalit ang slot. Nakana lagi di ay mo'y atong business. Mupalit lagi ang slot. Muna, salamat kayo nga. Ang atong SBF dag, niabot ng 26,762 na apay 33,238 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Niya na 16 slot challenge na tag 8,000 niabot na sa 72 ka 16 slot challenge. Atong pagpakan, yes, salamat kayo. Ang ato sa MMHD para dito sa Kapilinya di Fatima, niabot na sa 2,843 kaslats. Ang atong halin, napay 3,157 kaslats na available. Tag 1,000 pesos per slot. Niya nasa ni siya 20 slot challenge na tag 20,000 as of yesterday na nasa day 8 ka 20 slot challenge. Ha, pakpak na saan. Salamat kayo. Ang ato sa DSAP, open pa kanunay katong investment slot na tag 500,000 pesos per slot niya na 25% interest per annum. Kini siya, daghan na kainig na himo ang atong slot-slot na nindot sa atong simbahan, sa atong katauhan o sa katilingban. Dinhita mo invest, dilita sa atong self. Kaya kung ang atong self, atong tagaan, mabungkag ra kita, mga matay ra kita, naway pag-abot ngadto sa langit. O kay maumanay lisod ang paghigugmaay o pagtinabangay, musod ta.
kay inig aksyon na tugsod, ang Ginoo nay moagak nato, ang lisod mahimong sayon, ang sigpit mahimong lapad, o ang bugat mahimong gaan, kay ang Ginoo naman mao'y nagsagang kanato.